DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sige po nung magkauban nato din sa estasyon ng atong mga kasama sa technical side, ang atong mga igsuon, no? Nga mo'y sibaw, no, sa atong tingog sa kahanginan. Si kasamang Danny Luod, o usab si kasamang Tax Ilumba, o atong patimbaya, no, sa atong station manager o amahan din sa estasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa mga kaubang radyoman, o sa gawas day ato usab nakita ang atong isa pa, no, sa kauban din si kasamang Rinaldo Cuenca. O ako moingon kanatong tanan, mayong adlaw sa Ginoo, o dili lang kay mayong adlaw sa Ginoo, ato gyung gihandom o gisaulog karon ang iyang adlaw sa pagkabanhaw. Happy Easter Sunday kanatong tanan. Okay, nga itong pizza karon, pizza 21, no, sa bulan sa Abril tuig 2019. Okay, kining mao nga adlaw, no, atong ipahinumdom o labason ang atong pagtuo mahitungod ni kining adlaw kay basin biyag nakalimot na ta. Okay, mao ni ang adlaw di napamatud-an ang atong pagtuong Kristiyano, nga dili yun bakak-bakak, tumo-tumo o istorya-istorya lang, no? Napamatud-an diha sa iyang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dunay mga tagna sa daang kasabutan nga nagpunting sa atong Ginoong Jesucristo, nga kay hisgot pod sa iyang mga kasakitan, gilantaw na napagali sa daan, nga siya mamatay ug mahiagom sa usa ka mabangis o mapait kaayo nga kamatayon, apan gihisgutan usab nga taliwala niya na anaapod ang kahimayaan, anaapod ang pagkabanhaw, ug diha gyud mapamatud-an ug napamatud-an gayud nga dili gyud tumo-tumo ang atong pagtuong Kristiyano. Sa Salmo 132, versikulo 8, sa King James Version, matud pa, "Arise, O Lord, into thy rest, you on the ark of thy strength. Bangon, O Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on." Matud pa sa mga batid natos kasulatan, mga early Christians o mga church fathers nato sa atong reflection sa ilang mga panudlo, sa atong pagduki-duki sa atong pagtuo, nga ang maong
gihisgutan sa Salmo 132:8 nga, bangon o Ginoo, nagpunting ka na, nagpahibalo ka na, nagtagna ka na, no? Kay kanang Salmo god daan pa man na, no? Kasabutan na suwat, di ba? Mga panahon ang gahisgot na og pagbangon. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Kanang pagingon giha kuno og bangon, referido na sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay mamatay man, dayon mabanhaw. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. No? Take note ha nga, kung sa may ibot pasabot ana, no? Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Now, ang reflection nato ni ana, no, sa pagduki-duki nato sa atong pagtuo nga, naghisgot na og pahulay. No? Iyang pahulay sa Ginoo. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Unsa man ang adlaw diha? Ug unsa may gibut pasabot anang pahulay sa Ginoo. Nahalapad kayo ang but pasabot niya na. Mahimo nato ng sabton nga kanang pahulaya. Pahulay na nga gikan sa struggle ba? Kumbati sa pagkumbati sa kanang mga tentasyon. O kanang mga testing, mga pagsulay sa atong pagtuo. Nga sa mga trials, mga naagian nga mga kalisod doon sa diha, dunay pahulay niya na. Mahimo na itong sabton, katong pagkabanhaw sa atong Ginoo, mahimong sabton na to na nga pahulay. Pahulay niya sa iyang misyon, niadtong ang lawas dili pa glorified, but pasabot wa pa na banhaw, nga doon na pa'y mga limitasyon, di ba? Katong iyang pagkabanhaw mao to ang pagpahulay niya sa iyang daang lawas, nga mamatay pa dili pa glorified og adunay limitasyon. Now mahimo pong sabto nato na nga unsa man ang adlaw na hitabo. Unsa man ang adlaw na hitabo. Now, kung atong tanawon, way lain Domingo, Sunday, nahiunang adlaw sa semana. Di ba? Domingo. So mahimong sabto nato na nga, hala, nganong natunong mo nagdomingo? Nganong wala man na matunong og Saturday o Sabado sa mga Hudyo? Naagali uban mo ingon nga sa ilang private interpretation sa Biblia, naagali magtudlo nga, uy, dili man yun na banhaw ang Ginoo o kanang Domingo, Sabado man. Dili lang mabasa sa Biblia litra por litra, pero sumadahon ko no, kung batid ko no kapag sumada ana, tukbang-tukbang, kwinta-kwinta. Moingon sila nga, uy, di man Domingo na banhaw ang Ginoo, Sabado man o Saturday man. Agyan ng ilang kwinta-kwinta ba? Nga, mura po kag makatuo, okay? Sakto po, no? Sakto po, no? Pero, nga naman, granting ba without admitting ba nga, sakto sila nga sa badog yun na banhaw ang Ginoo. Pero nga nung wala mo na niya giklaro? Nga nung ang iyang gipaklaro nga diin na banhaw siya, kanamang yung unang adlaw, semana o Domingo? Wala mo nagkapamalandong niya na mga higsuon. Kay buot niya ipa-recognize gyud ang iyang pagkabanhaw diha sa adlaw diin diha gihandom pod ang first day of creation. Og lain po diha sa mga theological analysis nato, tungod pod kay kining Domingo gigamit manggod pod ni o gamito no sab kini sa mga pagano. Gani
dunay pagan name kanang atong pagtawag niya ng adlaw kanang first day of the week kani. Di ba may kag Sunday, adlaw sa adlaw o sa sun. Ano man, doon na siya pagan background. Nga naman, kay niadto good, doon na yung mga tao nga nagsimba og bakak nga Dios. Unsa may bakak nga Dios? Nga doon na nagtuo nga ang ilang gihimong Dios kanang adlaw. So ito pa binuhat sa Dios. Imbis ang Dios nga nagbuhat sa adlaw mao'y simbahon, ang ilan naman noong gisimba kana naman noong gibuhat sa Dios nga mao nang adlaw. Sa mabatong Baal, ribulto ni Baal, larawan ni Baal. Nga imbis Dios sa langit mo'y simbahon, dito naman ni Baal. Oh, mausab na ay mga tao ni adto nga nag-isip sa adlaw nga maunay Dios. Unam galito'y termino ana, no? Technical term ana. Basta mauna adlaw, ang adlaw mo'y gihimo nilang Dios, Sun God. Oh. Unya mauna ang gihingalan sa Domingo nato, Sunday. Sunday. Adlaw sa adlaw. Oh, di ba? Oh. Mauna nga nahimo silang pagano kay dili man ang tinuod nga Dios sa langit mo ilang gisimba, ang binuhat man hinoon sa Dios mao nang san siguro sa ako lang ni mga espekulasyon ha, no? Dili ni ingon nga objective, pero wa man puy daotan kung ako ning isulti ninyo mga speculative analysis, no? Ang importante man gud diha nga dili lang ta mo layo ba sa atong pagtuo nga makontradihir na hinoon, masupak na noon sa atong pagtuo. Nagtuo ko nga dili ni masupak. Speculative lang ni nato ingon ani. Siguro ilang nakita ba nga ang adlaw pagka grabe no sa mga binuhat diri sa kalibutan, ang adlaw baling espesyal kayo no. Hayag ang iyang kahayag, nagsigi gyud tanan kadako aning kalibutan niya, maigo man gyud sa iyang kahayag. Ya matod pa kuno sa mga siyentipiko, di ba? Nga kung naa kuno'y hayag, meaning dunay siga or dunay kalayo or kaming sunog, di ba? Meaning kung wa kuno'y sunog o haling sa kalayo, huwag kahayag. No. Kaya sa malagyan ng bumbilya kuno, di man na musiga kung walay material na diha nga bahin nga masunog kanang filament kanang combustible material, di ba? Combustible material diha sa bumbilya, oh, mo nay masunog diha sa sulod, mo nang musiga, di ba? Huwag na maghaling das bungtod o bisan asang dapit, mayon ka uy hayag ano man kay dunay gahaling. Sumuna nga kung doon na kunay kahayag doon ay sunog, di ba? Mo man gyud na, no? Kanang kandila inig kaut-ut anang masunog nga bahin diha mapalong pod. So meaning kung dunay sunog dunay hayag, pero dili na magpermanente kay inig kahurot atong masunog nga bahin, combustible material, inig kaut-ut ato mawala na pong kahayag. Nakaron kana kunong adlaw kanang saan pagkadugay naman sa panahon, unsa man ka dako kuno nga bahin sa masunog o combustible material anang adlaw usan kanang wa man palong-palong sige ra man gasiga. Sumo kuno ka dako sa masunog nga bahin, wa ba di ba mapundir ba, di ba? Kay sa siyensya mataghayag o ana siga maut-ut man gyud na inig ka hurot ato bang masunog nga bahin, di ba? Sa maong hayag nagsiga, di ba? Nya kanong adlaw kuno nga nung dili man mo undang masige ra maghayag, nagkainit mahinon gani noon. Di ba? Oh, una nga milagro. Oh. Una nga kagrabe aning adlaw no, mo na nga usa na sa mga speculative analysis nato nga dunay mga tawo ni adto nga ang adlaw na mo ilang gihimong Dios. Niya ilang gitunong kung magsaulog sila sa ilang pagsimba sa Diyos nga adlaw, ilang itunong og kanang adlaw na turong unang adlaw semana, Sunday. Di ba? Sunday.
Now, sa atong analysis anak sa atong pagtuo yung kag Catholic style of interpreting the Bible. Oo, kanang mamalandong bagyuta sa kinatibuk-an aning nasulat sa Biblia, ana na. So kung pananglit naapata sa daang kasabutan. Naapatas daang kasabutan maingon nga, uy, moabot ang adlaw nga dunay mga pagano magtuo og laing Dios. Unya ang ilang espesyal nga adlaw kuan kanang Domingo. Oh. Unya kabalo naman ta nga ang espesyal nga adlaw gyud or Sabat sa mga Hudiyo sa daan, Saturday gyud na, no, seventh day of the week. Oh. Pero naa na po'y adlaw nga lahi nga alang sa mga pagano nga ilang itunong og Domingo. Oh. Diya nila itunong ang pagsimba sa bakak nilang Dios nga mao nang adlaw. Niya ang katawhan sa Dios sa daan matunong og kanang Saturday o Sabado. Ikapito ka adlaw semana. Di ba? Oo. Nakaron unsa may angay gyud nga buhaton ana. Siyempre sigurado man gyud ta nga sayop gyud ng paganismo nga magsimba og bakak nga Dios unya ilang itunong og Sunday. Oh. Nya unsa man gyud krusada, unsa man gyud angay buhaton sa mga tao nga naa sa Dios o katawhan sa Dios. Ang pagkangkir, ang pagbuntog ni ining paganismo, di ba? Mao man na ang pagbuntog sa paganismo mao ginay krusada sa tinuod nga katawhan sa Dios. Di ba? So, ang analysis ana nga mao nga kinahanglan buntugon ning paganismo. Kanang pagsimba nila sa adlaw nga itunong nila Domingo o unang adlaw semana. Subot pa subot. Moabot ang panahon nga kining adlaw nila sa pagsimba himuon nato ning Kristohanon. Meaning, kung sila nagsimba sa adlaw nga dili angay simbahon, himuon nato nga kining adlaw ang simbahon ang matuod gyud nga Dios. Ito pa i-Christianize para mawala kay angay gyud buntugon ang pinagano nga pagsimba anang adlaw. Kunya kung ato pong lantahon mayong gikagdaan, ingon si San Pablo, basahan ninyo na ang Colosas 2:14 hangtod 17, no? Colosas 2 14 hangtod 17. Naghisgot diha og Sabat nga actually moral law man na, eternal covenant man na, di ba? Meaning di gina mawala nang dunay adlaw sa pagsimba o adlaw sa pahulay, di ba? Pero nganong ang Sabat anong gi-appeal man diha sa tanang moral law kanabang napulo kasugo ayaw pagpatay og pangawat, ayaw pagbaton og laing Dios, nganong sa tanang moral law nganong ang Sabat gi-appeal diha og hisgot ni Pablo diha sa mga ceremonial thing. Kabalo naman ta mga ceremonial gali nga mga practices gitapos ni Kristo sa krus na. So dunay pagtapos ana kinaaman na sa daan gitawag na niya landong. So ito pa, dili pa ito mao, naigi paabot nga katumanan anak nga lahi na. Di ba? Paras guda ng tuli, pag-abot sa bag-o, buniyag naman. Katong mag-ihaw-ihaw sila og hayo parang bayad kuno sa ilang sala, ang katumanan anak, kamatayon man ni Kristo. So doon ay transformation. Naay katumanan, kay landong man to, shadow man to. So ingon ana po, katong Sabat manggod, sa daan, landong to, shadow. So meaning, dili pa tumao. Naay gipaabot nga bag-o. Og mauna, kung mubasa mo katekismo nga libro sa Katoliko, Catechism of the Catholic Church, no, di ba, ang Domingo gitawag og unsa man? Fulfillment of the Sabbath. Katumanan sa adlaw nga igpapahulay. Dili mo ito musupag anang pangbasa-basahon gali sa mga 70 Adventist sa Isaias nga naamang yun ng pahulay yun bisan pa sa bagong tugon. Pero wala lang sila kahibalo nga lahi na ang katumanan ana. Plus good anang isipong mahugaw sa una nga kanang pagkaon do na isipong mahugaw. Mao na sugo sa una sa daan. Pero ang katumanan anang sugo sa bag-o dili naman na pagkaon. Kuana na mga binuhatan ang gitumbok ni Kristo diha sa tao nga gikan sa sulod. Mao to atong bantayan. Singon na. So kanang Salmo 132 bersikulo 8 nga pag-ingon diha nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. No?
Kung maghisgot tag unsang adlaw ang gitumbok diha sa semana, mao na ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ano man? Kay klaro man gyud, no? Nga sa ikatulo ka adlaw ang usa di ay sa rason nato nganong Domingo kay naay teksto sa Biblia ang gaingon sa ikatulo ka adlaw. O ikatulo ka adlaw. Not necessarily gyud nga imong kwintahon na nga pila ka oras din pahutdon gyud mo ng 24 hours. Oh. Tuingon ana. Basta kay sa ikatulo ka adlaw. Oh. Pero mao lagi akong kiingon, granting without admitting Saturday o Sabado gyud na banhaw ang Ginoo, pero nganong Domingo man niyang ipa-recognize. So, ang analysis na to niya nga buot niya ibalhin ang adlaw. Unya gusto niya itunong sa adlaw diin mo po'y gigamit sa mga pagano niya to, meaning i-Christianize. Buti pasabot, ang butang pagano ilisdan og Kristiyano. Mao man gyud ay krusada sa Kristyanismo ang pagbuntog sa paganismo. Di ba? Mingon sila nga dili na pwede biritas ang pagano nga practice himuong Kristiyano. Now, maghinay ta. Bot ba ipasabot ang pagano dili pwede mahimong Kristiyano? Unsa may tumo nga magsangyaw ta kita mga Kristohanon, kitang nagtuog Dios para katong mga pagano ma-convert into matuhuon sa Dios mahimong Kristiyano. So, meaning ang usa ka pagano pwede mahimong Kristiyano. So, buti pasabot, pwede di ay nga kanang buhat sa mga pagano, himuong Kristiyano. Plus, good, anang simbolo nga cross, gigamit mo na sa mga pagano. Di ba? Pero, ato nang giilisdan ang mensahe nila ng cross. Ato nang giilisdan og mensahe ni Kristo sa cross. Katong iyang gugma, ako maning gi-reflect katong sa Good Friday, Biyernes Santo, di ba? Naghatag man tag reflection diri. So, mauna, ba nga, igsoon. Nga kanang Domingo diin magsimba ang mga pagano, himuon na diha nga ang tinuod nga Dios maoy himuon nga simbahon diha. Ngano man? Kay si Kristo mao ang matuod nga adlaw, matuod nga kahayag nga maoy angay simbahon. Kay sila sa una ang binuhat man kana mga adlaw mo ilang gisimba. Meaning, diha sa Domingo atong ilisdan tong pagpinagano nga pagsimba diha. Ilisdan nato og pagsimba sa adlaw gihapon. Kahayag gihapon mo simbahon diha, pero ang kahayag nga nagsentro ni Kristo dili sa butang nga mao ang adlaw. Nakuha ninyo? Now, apikin naman atong panahon, di naman ta ka-explain og ayo. Ang factors ani exegesis ani nga halapad. Sige lang mong paminaw sa atong programa sa kahayag, no? Kay o kana pong sa Catholic Faith Defenders nga program diin naapod ta mo apil matag alas 8 sa gabi sa Domingo, diha man ta mo expose. O diha pod sa sangka sa katarungan sa alauna. O atangin ninyo diha kay diha na to ma-explain og ayo ni, no? Ang exegesis kay para gud sa mga Seventh-day Adventist kanang pag-transfer sa adlaw para nila violation, pero para natong mga Kristohanong Katoliko pagtuma na sa sugo dili man nasabton kung nausab na ang dagway sa maong balaod, mayong kag pagsupak na pas bitaw na ng tuli nga nahimong bunyag, pagsupak dai na kung ilisdag bunyag, pagtuman gyapon na sugo. Pero nalahi na ang tagway kay dunay na buot pasabot. O akong isulti lang ninyo, research mo anang pinadayag uno Jes nga adlaw sa Ginoo. O unsa na sa mga early Christian. Okay, isang litwa naman tayo igong panahon.
Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, no? Sa atong talahurong obispo, dinhi sa Diocese of Dipolog, gubanas mga kaparian, kini ang inyong igsuon sa mga tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PXBR Tatak RMN